Hintad. Magpatubil pa dahil may og tubig. Kaya wala may tubig, mainom. Okay. Tama ang party. Hindi mo diri ang may close. Wow. There's no rice. No rice. Kuyog na ako karon. Kuyog na mo karon guys. Si Bibi ra Kirby. Wala si ate. Kuy Clarence dili ang gina siya ga uban. Kamera tulo man to sa Payong bigyan mo. kamera tulo. Ato. Check be, sabak be. So magpatubig sa amin o tubig. Okay. Para tubig inon. Nya, ang oras karon alas 12 na kapin. So dito namin maglumag. Sugod na sa taong vlog karon everyday or say ma-post kay para na ay sulod atong YouTube. Bahala gulay mananaw. Gulay views. At least naka-document. Buhon mananaw. Diba? Tigulang. So, that's kuan. Para naay tanaw-tanawon kalingawan. Sirado, mas kulala. Ha? Dala ka bugasan? Nagdala. Sirado man. Tawbi, asam ta magtubil. Dito sa kuan, hala, hindi ra ba to dito do? Asa? Atong dito sa Carmen. Yan mo ta. Nakagan to pa yung kaituan. Uy, naray saging ang tao. Sa saging, ging. Ito na lang may magkuan kay close ang refilling station din na sa among dool. So, makalabay may refilling station. Wala na lang may magpa-tubil. Alright. So, see you again later. Guys, ni Ami sa refilling station. Diri mi dapit sa kanituan nagpa refill. Yan ay open. So wala pa di ay niya pa di sa bulwa. Target range. Medyo kaulanon nga, medyo init gamay. Ayun siya. Paniud to na, alas 12. Kaya pang yung agda, yung pag-abot palit siguro isda para subahin. Later! Hi, we're here na. Abot namin sa among payag. So, as you can see, wala paghapon siya na. Analay, gagmay nga mga improvement. Amo ang gipang siradan. Then, nagbuhat-buhat ni og. Aray. Buhat-buhat ni og. Let me in! Pultahan. Yan, kaya para dili mo sulod ang iro. Bata. Yeah, kids magdula-dula. Diba? Amo ra pod siyang butang nag-ingon ana. Wala ra man po manghilabot. Na. Kirby! I didn't throw anything, man. What was that? I don't know. Something fell from the tree. From the tree dito.
Then mag-plaster sa dayon mi sa sulod. Yay! Ni anam mi sa sulod. Happy birthday to you. Maglungag sa kuganon. As in. Wala pa ni paniod to.
Nara amo ang loto-loto. Grilled pork. Yan. And then it will turn out to be thin after the process. Yeah, it will turn thin. Yan, morning. Our expectations Kuan are pa meant to diri be ang fixed. sitwasyon sa amo ang payag-payag. Wala pa jud ni ingon nga kuan. Dako pa gid kay ni siya og trabahoon. Race pa kayo ang atop. Sige lang. Diri nga side. Di naman lapaw na. Or level na siya. There. Can we buy a snack? Can we buy a snack? Nice na kayo eh. Yeah, we will buy later. Di nakaganhag kaon if magkuan ta. Snack tauna. So, magulad sa ta nga maluto na and then mga una dahil may paghuman. Lain po dog dili kaonon. Ko pa may paniod to. Ayan. Mo ni siya mo ang entrance. Na diha among door nga temporary gihimo para makuan. Kay kana din nga lugar gi-close na namo, open na siya atong miagi. Proper na mo ana siyang gi-close. Okay. Magulat lang sa ako diri ha, kaya wa pa naluto. Grilled pork. Ito pa'y isa dadto. Kulang na lagamay. Gamay kembot na lang. Maluto na siya. And mga una dayon ni. Alright. Alright. Maghiwa na po sa ang grilled pork
palit mi og pansit. Nga among rice. May pansit? Yeah. Pansit katon? No, bihon. There. That's our sinugba. Right there. Okay. And we'll start the chibuga na.
Drive to taxi ang manamig kaon. See you again later. Good evening. Manguli nami. Kay ngit-ngit na. As you can see. Naipuso na ng katre. And next week na sa puhon. Balik. Ani mi diri mag-kuan. Waraga camping-camping. Berlingaw man at least. Nahinayan rin na mo og kanang construct ang among payag untod mahuman. Sige lang ang pag-start raman mo ay lisod, pero sa sunod trabaho na sad. Lala ni baby iya ang katri. Yan, gawas na ta. Nag-lock nami sa amo ang door. Ay makasulod nga iro. Para ma-close na siya. Sumaton ako sa front seat. Are you okay there, baby? Oh, my baby is sleeping. Dili makita. I'm not sleeping. Yeah, you're just laying down there. Relaxing. Okay. Going to the front seat kay daghag sulod. Uy. Di man di ay. Mandi na open. Lock. Lock pa siya. Lock pa siya.
there. Where can I hang this? Ang camera sa lights kay murag kusugra ba. It's okay. Yeah, that's a light man. Solar light. Not much of a ay. Kira na kay ang sa suga naman na siya, guys. But it's okay. Manguli na mi kay gabiin na sira ang door. Yan. Well, wala kay mingihimo nga trabaho karon kay kuan udto na kaayo mi din nakasugod ang trabaho alas 2 na igo na lang nag kanang nanaod bitaw sa Kabilia kay para next week pagbalik taod na pud og mga hollow blocks mo masami loy taon kaayo ni akong syunana wala di kaya pa kaluoy Pam. di na ni ka pamparampam na mo lang na-open diyan kira na diha okay I guess kanihan ang lingkuranan ni Angkol Marana tiguang. na Luwang. so Pugsa na ni, di ba kay mapugos gyud. I guess that's it for today sa among vlog. Muli na mi sa patang. So see you next week.